Mga kapuso, hurot-hurot na usab ang mga baligyang eyeglasses nga magamit nga proteksyon sa mata gikan sa coronavirus. Ani ang report ni Femari Dumabo. Aron lang gyud makalikay sa coronavirus ug isip pagtuman sa hangyo sa kagamhanan, halos tanan sa mga tawo ang nagsulob og face mask. Hinungdan nga hurot-hurot na kini ug ubay-ubay na ang nihimo og improvised mask. Apan lakip sa narut-hurot karon kini mga wide grado kon clear nga eyeglasses. Gari dinhi sa Daplin sa Dancolon sa Dakbayan sa Sugbo matud sa usa sa mga manindahay og barato nga mga shades nga hurot-hurot na ang ilang mga baligya. Gani iyang gitug-an nga dunay gyoy buot mo palit unta kaniya og usa ka gatos ka buok nga eyeglasses aron gamiton sa mga healthcare workers. Ang baligyang mga glasses tag 50 pesos lang. Hinungdan nga kining usa ka welder human sa iyang trabaho mituyo usab dinhi sa Dancolon aron lang gyud sa pagpalit og eyeglass. Itara para pansa mata din face mask mo. Itong mga kanya face mask baga. Daan ang gipabaw sa Department of Health nga diha sa mata, ilong ug baba mamahimo nga makasud ang COVID padung sa lawas sa tawo. Pinaagi usab sa mga droplets. Ug ang pagsulod og face mask ug eyeglass usa na sa makatabang pagpakgang nga matakdan og coronavirus. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Femari Dumabok, Balitang Bisdak.